Murag padulong sa tuwa. Dagat! Run. Mga apo, hapit na dyan mamatay inyong lolo. Lu, ayaw pagstorya kay nga anak, Lu. Lu, ay may gibiyai, Lu. Kini akong yuta dire. 1,000 hectares ni. Mao ba, Lo? Kamatay na lang, Lo. Maong gipagtawag tamong duha. Tinangita og kabinla na ning yuta, ah. Tarang duha ka maigsuon, oh. Magbahin na siguro ni silang yuta kay kamatyon na na ilang lolo. Amlo, basig pwede sa kuha ibilin, Lo, kay professional ko, sundalo gani ko. Lo, sa akwa na lang, Lo, kay pobre kay ko, Lo. Ay dili, dili ni basta-basta. Unsa di mong pasabot, Lo? Kung kinsay pagkakubal sa inyong duha, maoy makatag-iya. Wala mo kay kubal, Lo, oy, kay perfect mangud kay ko. Ako na lang, Lo. Unsa man ni? Tiil, baho man kayo. Lo, nang manak na ko, Lo. Aw nang day ni, grabe pagkubal ani. Animal maiyahag ni yuta ba? Ay! Di ko musugot, Lo. Di ko musugot. Wa tay mabuhat, baga pa jud kay niyang kubal. Ay dili, Lo. Magkamatayan ta diri, dili ko musugot, maiyahang yuta. Ya, wala lagi kay mabuhat, ya. Sukad karon, maimuha na ning yuta, ah. Dili lagi, Lo. Gaya may kagulo. Ya, ngano masuko ka? Alam nga, maimuha man ang yuta. Wa kay mabuhat kay kalulo parang desisyon. Kini laging pamilya na walay panahon mo simba, pirtidyong gubuta. Iampo lang na ninyo inyong mga problema para namoy kalinaw sa inyong kasing-kasing ba. Ayaw mo pag-away din sa kong katubangan ba? Respeto! Banha di tagulang. Nagawas ng batasan. Manang ihatag man nimo sa iyang yuta nga mas gwapa pa ko ana. Nga naman di ay! Bullshit ka, ha? God damn it, nahayang ko. Tanawa ya! Nadamay si lolo! Tungod sa imuha! Unsa may gusto nimo? Sumbagay ka! Akin lang ang kalupaan. Subula na kayo! Hoy! Di na lagi mo mag-away. Ikaw, Kentoy, tagaan ti kagyuta. Sure ka, Lo. Pero sida ko. May untag motukar pa na yung diabetes. Pamatyon na mo! Naunsa naman po ni si pare. Nagmawi naman po. Hoy! Murag pa doong dali! Bullshit ka, ha? Run. Pamatyon na mo! Pagkakawatan pa ako! Murag padulong sa tuwa. Dagat! Run. Ya! Ay kong gaya! Oh, siya ang oy, wag yun ako na kumpato. Matuog sa ko eh. Ya! Ay kong patyaya! Unsay patyon? Ya! Ay kong patyaya ba? Na, dili man ikaw. Hoy! Kawatan! Ayaw, ni mo yaoy. Wa man ka ni sulti ya. Serge, Serge, unsa na imong gidula na po nimo?